among set up mga design. Hugaw kay among kabalayan. Pa. Anak man. Sarap man. Gusto ko na to, ano, buang. So natay, ginamos, hotdog, buwad, pancit canton, siomai, and rice. Siomai rice, yeah. Siomai rice. What's up guys? Mga on na day, matiod to na day. Hampas ang mga pagkaon day. Hey, what's up mga babe? So, mga design, oh. Dito mo dugay-dugay, gutom na, alaw na. Yampas ang mga pagkaon mo na guys. Yampas na guys. Ihamon na ninyo Laban na guys. Laban na guys. 1, 2, 3, go! Ihampas ang ice pop mga day. So ang among una nga dessert mga day, no? Ice pop para sa tag-init. So, hurot naman giday. Palihog, busog. Busog ka day, busog ka. Busog ka wa. Busog ka.